Go ahead. Nakailan ako si Trixie og mo to'y hinungdang nagsugod. Ang gap nun sa kong kinabuhi. I met Trixie. Oops. And this is a story of the start of my life. Uy, nini! And this is Ano ito, what happened. Ah, je, je, ah, je, je. Ah, je, je. Ah, initan sa bawuan eh. Huh? Arman, tayo ka diri. Tabang diri ba? Sige na mag-text sa Patrick mo na. Arman! Oh, mga boss! Ayaw ba yung Patrick imong ipamong niya? Oo, kala. Ay, si bus-bus da. Ayaw ra ta diri. Alay ba? Ang maglagot na ng amo na to. Bunalan ko na ning tubo ba? Pero na bang inita? Ayaw, ayaw, kay baka sa ka. Dix! Hey! Kapag diri kutkut bay, sige mo mong pasilong na bay. Sir, kapalo ka na. Lagot ko na itong purman ka na si Tagi. Si Tagi. Ay, hindi ka na itong leadman ba? Sip kayo na itong purman. Ito pa na itong purman. Si Bay Butchok pod. Oo pod. Nagpadung Dreo. Oy, Loy, Loy, Loy. Saan mo niya, Loy? Ano, sige, mag istorya niya. Di haragin na siging tabi, boss. Wag na sa bote ba, boss. Ay, ba na to ba? Leadman si Tagi kini kini si Tagi magina sa kag mahapak ko ng pala ba? Ay, apakon na kong pala, boss. Sa kailangan pa mo irinyo, ha? Daghan para matag project. Ah, wala boss eh. Wala man yung problema. Arman, Ikaw ba? Ikaw ano lagot ini ka niya. bara Arman ang kutkut? Pangalan. Loy, Loy, pangalan ni Maloy, pangalan ni Maloy. Omar, boss. Ikaw kaya lang tigaw din sa imong mga kuan din ba? Panang nila ganahan mga trabaho ng mga kauban mo din kasi kag Benjamin istorya na. Ah, wala boss eh. Paano man yung mga boss? Ang tinarbaho man niya to, Diyos may ang trabaho Hindi dito. yun, ikaw, maraming istorya ni yung man ni si Tagi. Ha? Mountain, boss, mountain. Magsige lang na silang tabi diya. Kung nangutkot pa na sila, laog na kayo nag-ikot-kot. Ikaw, tagiya ka basta ilubong ka na ko ni Billy Hall ron. Gusto kayo, ilubong ka na ko ni Billy Hall. Ah, boss, ay, labog na ko, boss. Kontra pa na yung timekeeper, sip-sip na kayo mo timekeeper niya. Kasi Philip, kasi Philip. Kuko man ito, ha? Nadi maninood man dahil. Kasi na ninyo. Boss, sasama na ka rin, boss. Masupak man. Loy, ikaw, Loy, dinigil ako na bago, Loy, Loy, bago, Loy. Sino yung boss? Ah, gusto pa ka lang irinyo? Boss, sorry kayo, boss, sorry kayo, boss. Ah, boss, iwi-iwian ka, boss. Ano? Boss, nagsumay-sumay siya ba, boss? Pagputalikod ka, boy, iwi-iwian daw. Nag-iwi ka na ko, ha? Wala ba, sir, nag-istorya na yun namin si Kwan, paring asoy. Ando, sinya-sinya sa slayo. Ala, boss, nag-iwi-iwi na sa boss, oh. Kaning tahan na ni mga katawa, magbunalan, pala. Last na lang, ha? Init naman yung kayo, init naman yung kayo. Agay, boss, agay! Ah, pagani, pagani! Agay! Isa na! Boss, pupunalan kong pala, boss. Agay! Wala yung Ay, kaning ridbanan. At nga, dagkatahon tayo ka dito ba? Agi, sa bar pa lang ta magkalot, may pabukbuk ka na ako dito. Uy, Arman. Tulog naman ka diya. Sagad na ka diha. Kasi ko sa tong. Duda juga nito kauban ni sa Uyot Asa man? Sing. Kasi yung yutsing. Sagad na ka diha. Pagtarong na siya. Pagkalot na diya. Oh, nagkaot bitaw ko dali. Asa yung tanaw ni mo ani? Boss, kaning isa, boss, oh, kaning puti kay daw. Bisag nangot ko itong yutan ay foundation. Pagtarong niya. Sakto. Ay, boss, may buntag diha, boss. Ibong ko nimo, kada kada pala nimo, hindi man nimo pala tago ni kas Duranta. Nanguha na ko glamok, boss. Kay glamok Duranta, oh. Kita na, boss. Paglagot ka ni Arman, boss. Asa makakita tig pangot ko itong Ikaw ng tubo magpayong. Ang sunod kabalaka di ba? Eh, ano yung mga boss, pasabto na ka. Init kayo. Og, ma-dehydrate pa lang noong ko. Mana nga, nagpayong ko. Na, hindi lang yung kagustong manglagong. Kaya kumalok ka kanin sa baon na ito, wala'y pili ni. Ang tanawa ko, wag magaling ko nagmaskara. Kaning tigwangan ni, patulan ko ning tigwangan na rin. Pagtaraw niya no ya? Wala. Sige ba muglali siya kasi kay magkit-kit ko ni radyo. Boss, Break, break. Eagle 1, Eagle 1, this is Eagle 1, Eagle 1, this is Tamsi. Eagle 1, Eagle 1, this is Tamsi. Break. Break, Eagle 1, Eagle 1, this is Tamsi. Mabreak, di na na, boss. Pungkol na. Oh, tagay na, pre. Eh, kanina tagay dili. Ganda. Ako, kanina dili. Tapos sa kubo. Ito, may ako. Pangalan ni mo yung sain ni mo, Mike? Tawagan na siya sa pangalan nga kuan. Trixie. Trix. Oh, unsa man? Eh, when you Trixie, lugay na ka dili sa aling kuan na Trix. Dugay-dugay na Dugay po. na ka dili. Di, kabalo ka. Ginito ko na ng tindahanan eh. Di mo magkailan, Trixie, di ba? Di ba? Oo. Di ba mahal? Oh, mahal. Oh, ang kana ko to sa balyog. Ikaw tong dito sa balyog dahil sa minteryo nga mo siya kitrak. Bahawa di. Bahawa di. Dili, uy. Grabe po Ay, ka. na na akong chicks ba? Wala ba na kanila timong chicks oh? Naunsa naman eh. Katong babae din na aning-aning ba nga masyagit. Kanagi na mo diyan. Bahawa, bahawa di. Dili ka na mao. Basig mao ni imong chicks ni mo. Kani si Monet. Hi. Kumusta? Sa manig, sabi. Mao ni imong chicks. Naunsa man ka? Ah, anak ka ha? Di na ka makailan ako ha? Hey, Nit. Nit, manini jay. Dit ko ron diri. Sa may mong tirada, Nit. Ano sa itong balik? Japan na yun eh. Hapit na. O Balik di na. magbag-o ning isa. Babalik na, Nit. Balik na dito. Balik na dito, Nit. Sir, sila kilak na makabiyaan ka. Ako! Sas! Mo! Sa batang gingon mo nga tagaan ko nimo anak ka, tagaan ko nimo cellphone. Ano bitaw? Asa naman to? Sama diri akong gida. Ay, kaya kung yung laptop niya. Asa na laptop niyo? Naapit gihapon oy. Ayaw Ako tong na rin giayo ha. Ayaw tong, ayaw tong gubaon nga giayo ha. Kita balik ko gubaon. Sa man ang kamera, nagdala mo ng kamera. Kuha na kamera, kanang kuha, Dili DSLR. ni, dili ni imuha. Yakap na sa kuha kay lagot ko magkakita ginana. Ilabay ko na ron. Sa dagong tudlo ni, dagong kumagko. Ako na pag ginay, di na ko ganahan. Pakinomdom ko ana ba? Bakas. Ilabay na! Ilabay lagi nako ni. Pag-away di ako sumagod po ka munit nga magpa-picture-picture po ka to, mag-model-model po ka. Patulan mo po na ni mga photographer. Ganahan magud ko ato niya kay dako kay kumagko. Mao na, mao mao ka, mao ka, mao ka. Sige, sabon ka, korpo na ko. Hapit na na aning, kay kuan kayo ka. Kuan ka. Bert, may tada ko, Bert. Dala na yung uyab eh. Kami mag-moment kasi ang uyab si Trixie. Sige na, dala Sige, na. kuan ko, manghits ako diya. Banani, banani. Sumukan. Sibat na mo, sibat na mo. Ito, Dinis, pagdala ko kan, pagdala ko unas, kaya pita diya. Trix, dali, dali ba? Yung sain mo ba, kay lagi gilatawan sain mo, Bert. Hindi na na ba't kay anak gina siya. Dali, dali. Unsa lagi? Ikaw ba? Ako, na, magani. Ikaw ba? Gimingaw ko nimo. Sa makainit kay ganyan ang trabaho. Gimingaw ko nimo. Ano ba? Dali. Dali ba? Oh, na lagi. Bert, nastagi, Bert, pagdala ko Bert, ano. Sumundo ka na, Bert, sumundo ka na. Sisip kayo na itong Sa baa po ana eh. Lidman. Nastagi. Sakit na na. Bato, bato, bato. Magkanana na na. Baka di kang bato, anak. Bato, bato, pik! Bato, bato, pik! Oy, tags. Ah, Lidman. Wa ka kadungog sa akong ingon. Bato-bato pick. Punit ka og bato. Wala naman tayo trabaho. Gabi na kayo. Pahin mo kung patrabahoon. Ganun ang tambay mo kadistidahan. Ah, duda ko nimo sumbong ta ka sa mga asawa do. Sip-sip kayo na. Kaya ka na. Gamay na lang kayo ka ba? Tanawa ra ko. Sige, bikla jud ko ron. Wala ba jud ko nangilabot nimo ha? Bisag kabalo ko nimo na kay mga uyab na suyang ko rin. Wala jud ko saba. Oday ka, maninoday ka. Hindi na lang ko, be, mangita ko ka bato-bato pick diri. Napa, dali, dali. Relax. Samuka eh. Naghanap og samok eh. Lagi. Eh, dali. Isira na ito ni matindahan. Wala nga po ni unod ni. Sige, sa tabangin ko biya ate. Ano ni nahalin ng biplop dali? Kita yan ang mga lata ng biplop na dali. Na-erase na lang presyo. Lagi eh. Wa pa jud ba? Eh, mas mauna og kahalin ng tindira kaysa baligya. Mao jud. Usa naman pud na eh. Pwede ba nila ko? Chat, chat, Pat. Wala na kung ipapasa na to si Monay, Pat. Chat, Pat. Mahal, Pat. Sayang kayo ni Pat. Ay, isa ka ba sila ko? Naghanap pong sagol tubig ani Pat, oy. Ay, ay. Wala ka na. Sagulan siguro na daan, Pat. Pinanaghan. Ikaw ba, gipasibat na ba ito ng sumunod? Saan na po'y maabot na? Ha? Balisa na ba? Kapi juga na. Ay, Pat. Ay, kay chat. Patok-tok. Tayo na sila na. Samuka pud eh. Mamalin ra gud tabi. Ay, nagdaguok man akong tiyan sa bahal, eh. Nagdaguok tiyan sa bahal ba? Nagmuti tubig sagol ba? Ay, di ka naman ba na? Usa naman. Di na lagi ko mo shot, Pat. Dapat, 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 dapat. Ah, kukuha na. Oh, inodoro, inodoro. Nakarang kadaan. Bert, ang damay ni mo, Bert. Ah, tara, tara. Ah, Yak. Siwandahe pa, siwandahe. Gang, niya na lang natin ni Tiwason gang. Di mabungol pa. Di makaya gang. Di, niya lang ito Tiwason eh. Sige na eh. Matug na ko. Siyaw-yaw eh, buntag sa'yo, sa mukha ni mo eh. Sige, salamat Wala kay ba ka, ko, ulit ano? pa ko diri. Wala man ko nagyaw-yaw. Ikaw, good. Bahala ka. Kasi sige pambabae, sige pambabae. Ana. Matagam ragyapon ka, magapaan ragyapon ka na sige nimo pambabae. Pambabae diri, pambabae dito, pambabae diha. Sama, kalingog mo ba nimo? Wa man ko nagalingon ko, wa man ko lang sige kwan. Pasangdar naman ka nako. Kaya ang trabaho madugay ah. Matanggal jud kasi ang trabaho gabaan jud kasi kag pambabae gyud. Di man ina. Nilabot ang ng pambabae trabaho din ako. Ah, di na babae gyud eh. Kasi pambabae gyud, pambabae. Parehas ko na ubang ba ng balibad yun, maginay yun. Di mo angkon. Ah, sige. Oh. Ako, di ko mang, di ko mo balibad, wapo ko yung kunon. Ah, sige, bahala ka, pambabae ka. Makabaan na yapon ka, diyan na ka. Eh, pay mo lang ka ako. Baka na ganito, ungkol ka? Sige lang. Magabaan na yung ka gyud, magabaan na yung ka, sige. Saba, sige, panunglo niya. Bitaw, kasi ka rin pambabae nimo, magabaan na yapon ka. Magabaan na yapon ka, bantay ka. Apaan mo yan, ano eh, matrabaho. Wala kay, tagbuntang na muli, nalimaw kang tuba. Vibrate na kay skid mark. Kuya, muli yan eh. Ganahan mo muli balay. Nga, inyong asawa, inyong nanag ba ba, Istorya marag malay. lang, istorya lang kan dia, haligi dia. Kay bayanan eh, makasapot. Maka, eh, trabaho na lang ko. eh. Pag abot ito, sa puton mo ganun na ng mga kauban, mga sip-sip sa kayo. Bida. Eh! Oh, dagko ang bato diri. Eh. Ay, lipay kay kwabi ng batulusan, ni kag may kag bato, dagko ang bato ng kabaw. Ano ni batulusan? Man! Nagsige na makapahuway niya. May ikaw na may kutkot rin ba yun? Alam ka sa mga pa. Kasi Ikaw, yung Arman, huway ko. nagsige na kang text-text. Sagat na makapasangil niya. Wasok ka nagkutkot Ay, niya. ni kutkot ko eh. Mabot si Purman ng pagsumbong dito mo. Ah, ano mo kay sip-sip kay mo. Ano? Bahalang tawagan ko na yung sipsip, basta ko nagtrabaho ko. Kaning tuguwangan ni makatilaw na ako ni malugay. Maria naman ang driver niya si Shaggy. Ay, sino, sino, sino mo na. Kaya ka na pa, bi. Dugtay Ano lagi po na. na bi? Awa lang. Kuan sa bato, dre. Parts. Parts. Loy, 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 loy. Parts. Loy. Ah, nanis Purman. Ay, Purman, karoon na ganyan ang lihok na nabot. Kuya eh. Silip kay ko. Ay, si Pandahan. Ang trabaho na ba? Ganyan, binagtrabaho. Ay, Yan ito kay Kwaling Kwaling Bana ni ba? Purman, kabalo ka, pagkakita nila paingon ka dili. Ah, dali, dali na silang barog ay, armangot-kot. Eh, kung ila pa ni gitarong trabaho, humana mo nung tani. Kaning tiguangan eh. Anak ka na si Arman, sige, text-text na. Magsige pa kayo, kalawan. Ikaw tiguangan kapasagay istorya na. Ikaw kay Kaya yung pinadala kaya Bikobo, mauna yung pinadala. Ah, parts. O kaya ka na si Omar, magsige jamming, kay sige istorya ng mga babae nila. Sige kag istorya, di ba mga gibuhat do? Ah, ah. boss, ako yung trabaho, boss. Uy, grabe. Boss, boss. Hindi trabaho na. Di ba di Otro mukha sila text-text. Ay ko yung anak kay Boss, salawa, ba- kaning ating kaning yung lead man nagasulti ni sa ko. Ah. Boss, nagsabot na silang tulong at tabangan ko nila. Pag maabot ka, tabangan ko Loy, loy, nila. ano na istorya niyo na loy. Ikaw, gamay na yun yung gawa. Ah, relax, relax. Abi mong kamot ni. Gunit sa kuha, gunit. Ugol din yan sa. Ako'y bahala. Oh, yeah. Hug ka lang ko niya. Ay, si... Kausa lang, kausa lang. Kausa lang. Ayun, bigyan si ikaw ba laki loy ba? Kausa lang, kausa lang. Ay, tala mo, tala mo. Ah. Sige, mag kayo magbago, magkit-kit na mga radyo. Break, break. Sige lang. Agay! Agay! Ay! Sino ka ba na tiguangan eh? Noon sa man na siya? Ay! Agay! Gibudala kong pala. Gibudala kong pala dito yes. Ah! Sa bilhon. Kasi ilubong nga. Gusto gini ka bunalag pala ha? Ah, kini ang ano ba? Ah! Oy, loy, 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 loy. Ah, ikaw di ay ah. Sige, bago dire. Oh, wala plus. Agay! Oh, istorya mo kata. Ug wala ba? Among tulong. Tanggal mo sa trabaho. Hindi na mo kaon sa Ay! Agay boss, agay boss, maloy. Ay! Hindi ko maloyan ang tagi, ha? Boss, dahil ikaw kung nga pa yung gibudalag pala. Oh, dili dili. Ah, ah, dili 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 blood pa baso. Ibutang lang na si mong aping ha kay istoryahon ko nilang tulo. Wala mo Boss, wala mo may sala, boss. Grabe, sipsipa pa na natawa na, uy. Kamo, kabalo ko, ikaw, ikaw Omar. Wa kay gibuhat nga ah, dili sige ra kag kayaga, sige ra kag komedya, man ka kauban mo nila ganan mo trabaho. Ikaw Arman, sige ra kag text text. Ikaw Tuyix. Sir, boss, pabunal po kang pala. Wala na mo yung trabaho. Uma, ha? Ano na yung bara o inyong pala? Ayun, boss. Bara, pala, dyan lang sa tabi. Dyan lang sa tabi. Boss, ayun, boss. Ako'y pamilya, boss. Hindi na kayo pamilya, wag mo yung buhatan na kayo, di mo bulakbol mo sa trabaho. Pasaylo ako. Unsaon na ni akong mga laki? Sa mo yata ka ni boss? Abot ka ni engineer, abot ni engineer. Wala na ni, dili, dili na mo dawaton, ha? Eh, wala na. Boss, maluwi ka, boss. Wala may sala, boss. Ah, dili na mo na sa lana. Tagam! Sige! Tiguan ka, magkakapa. Wow. Oh, tanggalagin mo. Baba, ah, gusto ko pala. Sige madaghang yun, ah, boss. Tags, tanggal na ni tags. Na, dapat mo, bilisin ka. Ah, Tagal mo. Sangga ni pala. Ah. Gusto pa kang isa? Gusto pa kang isa? Oh, Loy, loy, loy. Ah, sige lang. Pakulata lang niya. Kay Ugma, wala naman na. Pakulata lang niya. Pero tanggal ang ulo. Tabang, boss! Mas hindi ko maugmaan, boss! Boss, dili dili kabalik ani og babot. Ah, dili na, dili na. Dili na ko nimo eh. Mahal, ayaw na mahal. Abi kay, makakita na lagi yung laing trabaho Ah, lagi. dili na lagi ko nimo. Kahod na ka mga kutong yuta, di mag-sit-sit din ko. Sa kanang yuta imong kutkuton, wala na kay trabaho. Mahal, ayaw. Ayaw ko yung ano yun, mahal. Sa kanya. Basta dili na ko. Magbulag na ta. Anak ka! Ano mangyaya naman ka? Magbulag na ta kay wala kay kwarta. Pasaylo ako, pero ako wala na siya. Tara na, bata na na. Sige, sige. Oh, sakuro! Tags! Traidor yung kay kata. Tags! Balik din eh! Oho, oho, oho. Eh, traidor yung... Traidor! Siluto na mo, ma'am. Ha? Maluto na ka diri mo, bungkol ka. Uli na ka kay natanggal ka sa trabaho, gitawagan ko sa opisina. Niya. Unya, unsa unsa unya? Ah, resources balay. Oh, sa mga. Kita na. Lutuin sa ako diri, no? Sa mga. Mo mo lang ka sa kuha nga magluto ko. Unya katong na kay trabaho, di mo na kong di mo lang kong gi, kuan, di mo lang kong ginanaon. Ha? Muna, musibat ka na yun. Ibat jud ko. Ano sa may problema ni mo? Wala mo kay problema. Wala mo kay problema. Karon kay natanggal ka sa trabaho, wala lang kay balikan si mong babae. Eh wala man kay kwarta, balik ka sa kuha. Na, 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 na. Na, diri ka sa kuha na. Sikaw, gid ma. Ikaw ba? Ikaw ba? Musibat lagi na yun ka ba? Eh, ma. Hindi umalis nang walang paalam, ma. Lain kayo ka ba? Sige na. Dali na ba? Asa man ka ma? Uy, Tugod na lang. wala eh. Bagay, Jerry. Sabi, yan sa nang sabihin. Ay, naalin sana. Ay, ako'y taxi niya. Kay, kuha na ako nagpatawa ng taxi. Asa man na yun ma? Muli ko dito sa akong mama. Wala na, ilan, Omar, magulang na ta, ha? Ma. Magbulang na ta sa mayo kabubuton kayo ako ikaw maon nimo. Sige ra ko nimo awayon, di kay ka morimit sa kuha, buybuyon pa ko nimo. Sa mamaya akong ngay kuha nimo karon Asa, asa ayo ayo. bata? Asa bata? Mata to gipauna na nako dito. Mang, ay, wala na, mang. Sige na. Mang, Diya, diya ka na. mang, wala na. Balik dito sa imong mga kauban nga sipsip. Dito sa imong purman nimo dito, sa imong mga lindo nga sipsip dito. Mang- Balik ito sila. Ang bahaw, dira, ma'am. Ay kaldero diya, kikita na. Ah, ma'am, wala na itong kaldero, gipatimbang na sa ito silihan. Gikuha tong Ariel, gikuha Ariel. Ma'am! Ma'am! Bye. Nagmahay ko dolanday. Wala higit ang pagmahay, no? Ipauli ako asawang si Luisa, gida ang among anak. Tuwa sila sa iyang inahan. Di man ko kaduol dito kay kalaban mi siyang mama. Nag-antos daon ko sa pagpuyo nga naginusara. Samtang si Trixie wala ko gitagad. Kini uban na sa mong sip-sip nga leadman. Balita po na ako nga iyar po din gisip-sipan to kabtangan. Human iyar po din gibiyaan. Na tabla-tabla na mi. Naning kamot ko aron mobalik ang akong pamilya sa kuha. Dili man ta perpekto nga tao. At least karon nakaamgon ako. Kadili di maayo ito ang akong ipangbuhat. Ug atimanon gyud nimo kung unsay trabaho na aka. Pero bina ang imong pamilya kay sila ay mahibilin sa imuha. Daghang salamat ug hangtod sa sunod gayon. Kini niyo suwat magtatampo. Omar. I try over and over